Maghiusa kita, pagsimba, pagday, nining santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Mga igsuon, maayong adlong Domingo kaninyong tanan. Anya na kita sa ikaupat nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw, ang Domingo sa maayong magbalantay. Niini nga Domingo, atong gisaulog ang kalibutanong adlaw sa pagampo alang sa bokasyon. Giawhag kita nga atong ipadayon ang atong pagampo aron molambo og bodaghan ang mga batan-on nga mosanong sa tawag sa Ginoo, og sila nga ana-ana sa pagpangalagad nga unta sila mulahutay sa ilang pagpangalagad. Atong hinamduman usab niining atong santos nga misa ang mga katuyuan nga gipadayag o gipadangat niining santos nga misa. Ang mga katuyuan ilabi na sa atong mga sponsors o benefactors. Ingon man usab ang katuyuan sa atong production crew, ang management sa GMA Regional TV, o ang mga katuyuan sa atong mga masakitong igsuon. Hinaot unta nga ang atong mga masakitong igsuon, magauban o magahalad sa ilang mga sakripisyo alang sa pagdaghan sa bokasyon. Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manasab kanimo. Mga igsuon, karon atong gisaulog ang ikaupat nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Ato usab karon gisaulog ang Good Shepherd Sunday, ug usab ang World Day of Prayer for Vocation. Magpadayon kita sa pagampo alang sa atong tagsa-tagsa ka mga bukasyon ug ato dadon nining altar sa sakripisyo ang ato ang mga gipangaliyupo o gihangyo ngadto sa Ginoo nga unta iyahalang kitang hatagan og mas dugang panggrasya ug kusog sa atong pagpadayon dinha sa atong pagpuyo nga Kristohanon. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa.
Giluya nun ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala dado nun ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Magampo kita, makagagahom og tunay nga Dios, dada kami nga na sa katilingban sa mga nakatagamtam sa mga kalipayng langit nun, aron mo madangat namo ang kamapaubsanon gumikan sa kalig-on ni Kristo among magbalantay. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya mitindog si Pedro, uban sa napulog usa ka apostoles, ug sa makusog nga tingog miingon kanila, mga igsuon kong Hudiyo, ug kamong tanan nga nagpuyo sa Jerusalem, pamatian ninyo ang akong isulti karon. Busa ang tanang mga tao sa Israel, kinahanglan masayod nga kining maong Jesus nga inyong gilansang sa krus, gihimo sa Dios nga Ginoo ug Mesiyas. Sa pagkadungog niini sa mga tao, natandog sila pag-ayo ug giingnan nila si Pedro ug ang ubang mga apostoles. Mga igsuon, unsa may among buhaton. Unya miingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo, kinahanglan maghinulsol ug magpabunyag sa ngalan ni Hesukristo
aron pasayloon ang inyong mga sala, ug madawat ninyo ang gasa sa Dios, nga mao ang Espiritu Santo, kay ang saad sa Dios, alang man kaninyo, ug sa inyong mga anak, ug sa tanang mga atua sa layo, tanan nga pagatawgon sa atong Ginoong Dios. Nangalyo po si Pedro kanila, ug miagda nga nag-ingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon, sa silot nga ipahamtang niining dautang katawhan. Daghan kanila mituo sa iyang mensahe ug nagpabunyag. Mga 3,000 katawo ang nahidugang sa pundok sa mga magtutuo ni adtong adlawa. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Sa lunhaw nga sibsibanan, iya ko nga gipapahulay. Sa daplin sa malinawon nga tubig, iya kong gidala. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Gihikyaran mo ako glamisa sa akong atubangan, samtang nagtanaw ang akong mga kaaway. Gidihugan mo akong ulo ug lana, nagaawas kayod ang akong imnanan. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Ang kaayo lamang ug kaluoy maoy nagasunod kanako, sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo, sa katuigan nga umaabot. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pedro. Kay dalaygon ba kung mag-antos kamo sa kastigo nga angay kaninyo tungod kay nakabuhat kamog dautan? Dili gayud. Apan kung giantos ninyo ang mga pagdaog-daog, bisan pa sa inyong pagbuhat sa maayo, manalangin ang Diyos kaninyo tungod niini. Gitawag kamo sa Dios aron mag-antos. Kay si Kristo nag-antos man tungod kaninyo ug naghatag kaninyog panig-ingnan aron inyong sundon.
Wala siya makasala ni mamakak. Sa dihang gibugal-bugalan siya, wala siya mubalo sa pagbugal-bugal. Sa dihang gisakit siya, wala siya manghulga. Hinunua iyang gisalig ang tanan sa Dios. Ang matarong nga maghuhukom didto sa krus, gidala ni Kristo diha sa iyang lawas ang tanantang mga sala aron dili na kita magpakasala kundili magkinabuhi nga matarong. Pinaagi sa iyang mga samad nangaayo kamo. Kamo kaniadto sama sa mga karniro nga nahisalaag. Apan karon gidala kamo pagbalik aron magsunod sa magbalantay ug tigpanalipod sa inyong mga kalag. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Imayaon ikaw, Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinun-an. Sultihan ko kamo. Ang tao nga dili moagi sa pultahan inigsulod niya sa turil ug mukatkat hinuon sa laing bahin niini kawatan ug tulisan. Apan ang magbalantay sa mga karnero musulod agi sa pultahan ug ang pultahan ablihan sa portero aron makasulod siya. Mamati ang mga karnero sa iyang tingog. Inigtawag niya sa ilang tagsa-tagsa kangalan ug mag-una siya kanila sa ilang paggula. Kung atuan na sila sa gawas, mag-una siya kanila ug ang mga karnero musunod sa laing magbalantay. Managan hinuon sila, kay wala man sila makaila sa iyang tingog. Gisaysay ni Jesus kanila kining sambingaya, apan wala sila makasabot sa iyang gisugilon kanila. Busa, miingon si Jesus pag-usab, sultihan ko kamo. Ako ang pultahan sa mga karnero. Ang tanan nga mianhi una kanako, mga kawatan ug mga tulisan. Ug busa, wala mamati kanila ang mga karnero. Ako ang pultahan. Ang musulod agi kanako maluwas. Musulod siya ug mugula ug makakaplag siyag masibsib. Apan ang kawatan muanhi aron lamang pagpangawat ug pagpatay ug paglaglag. Mianhi ako aron makabaton kamo ug kinabuhing madagayaon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ko ikaw, O Kristo. Palihog man lingkod ug maayong adlaw kanatong tanan. Karong Domingo akong usbon ikaupat nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Gisaulog usab nato kini nga Domingo isip Domingo sa maayong magbalantay. Ug karong adlaw ato usab kini gipahinungod aron sa pagpadayon nato sa pagampo alang sa bukasyon. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo nagpahinumdum kanato nga si Jesus miingon
nga siya mao ang tinuod nga magbalantay sa mga karnero, kay siya miagi man sa saktong agianan. Gani iyang gikaingon nga siya giablihan man sa portero aron makasulod. Iya man usab gani giingon nga siya mao ang pultahan sa mga karnero. Ug ato man usab na pamatud-an nga usa siya ka maayong magbalantay tungod kay si Hesukristo niula man sa iyang dugo alang kanatong iyang mga pinalanggang karnero. Apan usahay mga igsuon, ang kalisod sa atong kinabuhi mutukmod kanato nga makapangutana kung tinuod ba gayod nga siya ang maayong magbalantay, o kung makapangutana kita nga siya ba usa ka maayong magbalantay. Usahay makapangutana kita nga kung si Jesus usa ba ka maayong magbalantay, nganong wala man niya mabantay nga kita anaa sa hilabihan nga kalisod, o nahiagom na kita sa grabe nga kadaot. Usa ka batanon na ospital kay nasakit man siya, akong giduaw ngadto sa iyahang kwarto diin siya nahimutang. Ako siyang giistorya o ako siyang giingnan mga igsuon nga dili siya angay makalimot nga pinangga siya sa Ginoo ug nga kanunay nag-uban ang Ginoo kaniya. Apan mga igsuon, ang maong batanon mitubag kanako. Ningon siya nga kun tinuod siya nga pinangga siya sa Ginoo, nganong gitugutan man sa Ginoo nga magkasakit siya. Ngano man kunong gitugutan man sa Ginoo nga makaundang siya sa iyang pag-eskwela, nganong gitugutan man sa Ginoo nga maospital siya og kinahanglan nga mubayad og mahal sa tambal, sa mga doktor ug sa daghan pa. Nga halos maubos na gani nilag baligya ang tanan nilang mga kabtangan ug iyahang nakita nga ang iyahang mga igsuon nagkalisod, ang iyahang mga ginikanan usab maunay punay pangitag kwarta alang sa iyang hospitalization ug nga aron siya matambalan. Sa maong sitwasyon mga igsuon, ako usab nakapangutanas Ginoo, Lord, kung maayo kang magbalantay, ngano nga imuha man pud tong gitugutan. Wala ba nimo matarong og bantay ang uban nga mga karnero maong nahitumpawak sila sa maong kaalautan ug kalisdanan. Lisod alang kanako nga tubagon ang maong batanon kay anaa man siya sa hilabihang kadaot sa iyang kinabuhi. Siguro daghan kanato makarelate sa maong batanon diin sa dagway sa kalisod atong nabatyagan nga imbis nga giatiman kita sa Ginoo ang maayong magbalantay, ato na hinuon nakita nga kita murag nasilutan o di ba kaha muratag iyahang nakalimtan. Apan adunay usa ka aduna ko'y nabasahan nga pamalandong sa usa ka pari. Siya miingon nga adunay mga magbalantay sa karnero nga tuyoon nila ug bali ang tiil sa mga luhagan nga mga karnero. Aron kini dili na makalaag ug dili na mahitumpawak pa sa mas dako nga kaalautan o kadaot. Mga igsuon, dili ba kaha nga ang atong ubang mga kalisod nga nahiaguman susama sa gibuhat sa magbalantay sa karnero sa pagbali sa tiil sa luhagan
nga karnero aron kini dili na mahitumpawak pa sa mas dako nga kaalautan. Dili siguro kini nato masabot karon. Ilabi na kung kita maoy gibalian sa tiil. Kay tinuod man, sakit man gayud ang balian. Mabalian tagbukog, no? Sakit man. Apan padayon kita, diha sa atong pagtubo, sa pagsabot, sa dagan sa atong kinabuhi. Ug atong mas palambuon ang atong pagsalig sa Ginoo, kay siya ni pasalig man nga usa siya katinuod ug maayong magbalantay. Mga igsoon, ang salmo nag-ingon, magbalantay kanato ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanato. Amen. Palihog manindog ug ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak, nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios nga makagagahom nga amahan, nga sa iyang espiritu mibanhaw pinaagi sa kang Kristo ug maghatag usab kanatog kinabuhi sa atong mga lawas nga may kamatayon. Ug sa matag pangamuyo muingon kita, amahan, pamatia ang among pag-ampo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa simbahan, lukop sa tibuok kalibutan, nga ang Espiritu sa nabanhawng Kristo, maggiya kaniya ngadto sa tanang kamatuoran. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang kanasuran magwagtang sa mga kalainan nga maoy hinungdan sa pagkabahin-bahin. Hinuon tinguhaon nila nga magkabot ang pagkamanagsuon sa tanang tawo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga problema nga gisagubang sa atong nasod karon, magdala ka nato ngadto sa mas dakong kahiusahan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa mga masakiton ug sila nga nanginahanglan, nga ipadayag ni Kristo ngadto kanila, nga ang mga pag-antos sa krus maoy magdala ngadto sa himaya sa pagkabanhaw. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa atong kaugalingon nga ang nabanhawng Kristo magpuyo dinhi sa atong kasing-kasing ug maghiusa kanato diha sa iyahang gugma. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Langit nung amahan, gibanhaw mo si Jesus, gikan sa kamatayon. Mituo kami nga makahatag ka og makabuhing gininhawa sa among uga og batuon nga mga kasing-kasing.
Pangayoon namo nga imo kaming mugnaon pag-usab ngadto sa katapusang kinabuhi nga mahimayaon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Alam sa pagdayong paghimaya sa iyang ngalan, alam usab sa kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Itugot o Ginoo ang kanunay nga pagkalipay pinaagi niining mga misteryo sa Pasko aron ang walay hunong nga buhat sa pagpanubos kanamo mahimo nga tinubdan sa among kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon na ayaw matusap mo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud. Nga malipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay ang among karaang kaalaot natapos na. Usa kakalibutan nga nagunob gibag-o. Diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini, uban sa mga kalipay, sa Pasko sa pagkabanhaw nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa himno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon.
Santos kayo ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo, Midfield og Ruben iyang kaabag nga mga obispo, ug sa tanan nga mga pari ug mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang esposo, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan.
Gitudloan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong amahan, ug busa mangahas kita sa pag-ingon. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manasap kanimo. Ipakita ta ang atong panaginig sunay.
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping unta kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O mayong magbalantay, patalinghugi kaming imong panon, ug ipahimutang diha sa sibsibanan nga walay katapusan, kaming mga karnero, nga imong gitubos pinagi sa bililhong dugo sa imong anak. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo.
pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo sa among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, daghang salamat sa atong Mass Presider, si Father Ralph de la Piesa, ang chaplain sa Cebu Doctors Hospital, sa atong choir, ang Vox Minori Chorum. Daghang salamat sa inyong padayon nga pagsuporta sa atong misa sa telebisyon, sa atong mga sponsors, benefactors, sa tabang sa atong production crew, sa management sa GMA Regional TV, o kaninyong tanan nga sa kanunay nagahatod o mga tabang para ipadayon kining atong tulumanon. O di ay akong pasalamat o ako sad nga hangyo sa mga nagpadala sa online nga kung pwede itawag ninyo ang inyong gipadala aron malikayan nato ang mga scam niining panahon karon. Daghan kaayong salamat alang ni atong gusto di ay nga mo padala sa ilang suporta. Naatay address sa inyong mga screen, naa ang atong account number o naapod ang atong GCash number. Daghan kaayong salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang santos nga misa, panlakaw kamo ug dadaa ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ himself, "I am the bread of life," he declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die?
Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directors.